Man san hubad sa natawhan sa July 9. O kung ikaw nataw sa Hulyo 9, maayo ka sa trabaho, ug kaangayan ka sa imuhang boss, ug taas kag plano nga makahuman sa imuhang pag-eskwela, kay gusto nimo nga makalarga ka sa gawas sa nasod aron makatigom, kay plano nimo nga magnegosyo ka o makatigom ka og kwarta. Ug ikaw kuripot pud ka nga pagkatawo, dili ka gastador. Unya ikaw naa sa imuhang pagkakuti-kutihan. Unya ikaw gusto sad nimo og na imong mga plano dili ka supakon. Ug ikaw sa bahin sa imong mga ginikanan, ang imong mga ginikanan imong yung mga pinangga ug mga igsuon. Ug taas kag plano nila, kay ang imong plano nga matukuran nimo sila og balay, og tukuran nimo sila og tindahan. Ug pag-ampo lang pod kay aron mahiluna ka sa kaminyoon, makakita kag asawa or bana nga buutan. Ug matinagdanon pod ka nga pagkatawo. Mao nay hubad sa imuhang natawhan Hulyo 9. Migi, unsa man hubad sa natawhan sa July 10? O kung ikaw nataw sa Hulyo 10, kugihan ka sa trabaho, ug naay pagkababaon nimo. Dali ra ka masuko, ug saputon ka, dili jud ka magbali-bali, di ka managad. Pero ug dili ka saputon, ara jud kang hingamiga ug hingamigo. Ug ikaw dili ka magpadaog, musukol jud ka. Ug naay imuhang plano nimo nga manarbaho ka sa gawas sa nasod aron makapalit kag balay ug yuta. Ug mahilig sad ka og tapok-tapok, ug matinabangon ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Pinangga sad ka nila. Ug ikaw naay mga desisyon sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon, di jud ka maminaw. Kinahanglan ang imuhang desisyon mao gyud imuhang tumanon. O ikaw dili sad kadalo, manggihatagon ka. Ug pag-ampo lang pod sa Ginoo aron mahiluna sa kaminyoon nga makakita og asawa or bana nga buutan. Kay naara ba gid sa imuhang plano nga di ka ganahan mangasawa, mamana og walay trabaho. Manay hubad sa imuhang natawhan Hulyo 10. Migi, unsa man sad hubad sa natawhan sa July 11? Kung ikaw nataw sa Hulyo 11, buutan ka nga pagkaanak, manggihatagon sa mga ginikanan ug mga igsuon. Hilom ra ang imuhang pagkasina sa isig katawo, ug sa imong kinitaan magsalig diha usab ang imuhang mga ginikanan. Ug taas kag plano sa imuhang pamilya. Gusto nimo nga makapalit ka og yuta ug balay. Maayo sad ka mugunit og kwarta, dili sad ka gastador. Ug ikaw manggihatagon sad ka sa mga tawo nga nagkinahanglan diha kanimo. Ug ikaw luoran gamay ra jung butang, imo jung dakuon mangluod jud ka. Ug dili ka makalimot sa mga tawo nga nakasala diha kanimo. Ug ikaw madinumtanon sad ka nga pagkatawo, ug pag-ampo lang sad pod kay aron maminyo og asawa or bana nga buutan. Kay gusto ra ba nimo jud nga magbalay kadaan sa di pa ka magminyo? Gusto sad nimo nga makabana ka og naay trabaho, makaasawa ka og naay trabaho. Mao nay hubad sa imuhang natawhan Hulyo 11. Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa July 12? O kung ikaw nataw sa July 12, kugihan ka nga pagkatawo, daghan kag mga kaila,
ug ikaw gusto nimo nga makahuman jud ka sa imuhang pag-eskwela kay aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Kay gusto nimo nga ug makahuman kag eskwela, ikaw na sa imo pa eskwela sa imuhang mga igsuon. Ug gusto man sad nimo nga ang imuhang mga igsuon maprofessional tanan kay maumanay promise nimo sa imuhang ginikanan ug mao man sanay gusto sa imuhang ginikanan nga mahiluna mong tanan nga maprofessional mo. Ug ikaw dili sad kadalo pero ug saputon ka dili jud ka magtagad-tagad ug ikaw madinumtanon jud po ka nga pagkatawo. Unya muhatag pud ka sa mga tawo nga nagkinahanglan. Ug ikaw naa kay plano nga mo iningadto nimo sa gawas, plano nimo nga mangita ka didtong asawa or banahon kay ang imong plano gusto man ka nga masitisin ka o unya pag-ampo lang pud sad aron matuman ang imong mga plano sa kinabuhi nga makatunong og bana nga buotan, asawa nga buotan. Mao nay hubad sa imuhang natawhan Hulyo 12. Migi, unsa man sad hubad sa natawhan sa July 13? O kung ikaw nataw sa Hulyo 13, emosyonal ka nga pagkatao. Dali ra ka matandog ug makadungog kag mga istorya. Muhilak ra ka. Pero buutan ka nga pagkaanak, matinabangon sa mga ginikanan ug mga igsuon. Kugihan ka, matinabangon pud ka sa ubang tao. Dili sad ka dalo ug maayo ka sa trabaho, kasaligan ka sa imuhang boss. Dali ra ka ma-promote ug daghan sad masina diha kanimo. Og ikaw madinungtanon sad ka nga pagkatawo pero kun naay mo hangyo nimo nga mamaylo og kwarta, dili jud in town ka makabalibad kay manggiloy-on man sad ka. Ug naay mga tawo nga masayop nimo, imo ra jud nang timan-an. Ug pag-ampo lang pod nga makabana ka og buotan nga asawa or bana nga buotan kay nara ba joy mga trahedya sa kinabuhi nga og dili ikaw makasala sa kaminyoon, ang imong bana makasala sa kaminyoon. Ampo lang aron ipaiway sa mga kuan. Og maunay hubad sa imuhang natawhan Hulyo 13. Migi, unsa man sang hubad sa natawhan sa July 14? O kung ikaw nataw sa Hulyo 14, masinahon ka nga pagkatawo ug dili ka gusto nga naay makalabaw nimo ug madinumtanon sad ka nga pagkatawo. Pero maayo ka sa trabaho, isabay pod ang negosyo sideline. Ug daghan sad masuko nimo kay hilig ka og balita-balita nga dili maayo. Og magpili sad ka og tawo nga imuhang amigahon or amigohon or naa sad imuhang pagkadalo pero sa imuhang ginikanan ug mga igsuon dili ka magdalo. Ug ikaw saputon gani ka, kinahanglan nga wala gyoy magsurang-surang kay bisag way labot maapil, dili na ka motingog. Og naa kay plano nga magnegosyo ka, unya magduha-duha man ka, ayaw og duha-duha ipadayon kay wa ba ta kahibalo og naa di ay chance nga mo asinso ta sa ato ang negosyo. Og pag-ampo lang pod nga matuman ang imong mga pangandoy kay naara ba sa kay plano nga magtukod ka og balay kay aron malipay ang imong mga ginikanan og mga igsuon. Og pagbantay pod nga dili ka masugamak kay naa may daghan nimong nagpakaaron ingnon.
pag-ampo lang jud nga makakita og bana nga buotan or asawa nga buotan, maunay hubad sa imuhang natawhan Hulyo 14. Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa July 15? O kung ikaw nataw sa Hulyo 15, luuran ka nga pagkataw sa puton ug dugay maulian sa imuhang sapot, pero ug urog-urogan ka, dali ra kaayo ka modugo, ug dili kadalo manggihatagon ka sa imuhang mga ginikanan o mga igsuon, ingon man sa imuhang mga kaila, ug naa kay plano sa imuhang kinabuhi nga gusto ka mungadto sa gawa sa nasod, kay aron mahatagan nimo ang imuhang pamilya og kaharuhay. Gusto sad nimo nga ang imong plano nga ang imong mga igsuon imong himuan og mga balay, ug ikaw daghang sad masina diha kanimo, og pag-ampo lang gyud aron matuman ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi. Kay gusto sad nimo nga ikaw maminyo na agyo'y trabaho ang bana or asawa, kay taas masakag plano sa kinabuhi nga dili ka gusto nga maglisod, hilig ka og adventure, gusto nimo taakon ang tibuok kalibutan sa gawas, o pag-ampo lang jud aron matuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi, o pag-ampo nga makita ka og asawa or buotan nga bana, maunay hubad sa imuhang natawhan Hulyo 15. Migi, unsa may hubad sa natawhan sa July 16? O kung ikaw nataw sa Hulyo 16, masinahon ka nga pagkataw, dili ka magpalupig, ug ikaw daghan sad masuko diha kanimo, ug ikaw musukol sad ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon, pero kugihan sa trabaho ug sa negosyo sad kugihan, hapsay ang dagan sa kinabuhi, ug bahin sa imuhang trabaho kasaligan jud ka sa imuhang boss, ug ikaw nagplano ka nga makangadto ka sa gawa sa nasod, kay gusto man sad nimo nga makabalay ka, makapalit ka og yuta og mga sakyanan og mga alahas, o ikaw gusto nimo nga ang imuhang mga igsuon makahuman jud sa pag-eskwela, kay gusto man nimo nga maprofesyonal silang tanan, o pag-ampo lang pod aron maminyo og tarong nga bana or asawa, kay aron matunhay ka sa kaminyoon, kay gusto ra ba nimo nga og maminyo ka, naay trabaho ang imong partner sa kinabuhi, maunay hubad sa imuhang natawhan Hulyo 16. Og daghang salamat sa mga naminaw sa ako ang hubad sa natawhan ug hubad sa mga damgo. Ayaw kalimot sa pag-like, share, comments, subscribe my channel.